DXDC Radyoman Report. Laing hugna sa Kapin Libo ka kandidato sa 1st District ang gipa-ubos karon sa 2nd day Comelec Briefing ang gipahigayon sa Almendras Gym Recreation Center ning siyodad karong buntag. Nasayran nga na sa 1,200 ka kandidato sa pagka-Kapitan, Kagawad, Chairperson ug Kagawad sa Sangguniang Kabataan gikan sa Unang Distrito ang misalmot karon sa briefing nga gilusad sa City Comelec, Dakbayan sa Davao. Base sa suwat pahibalo nga permado ni Election Officer IV Atty Sittie Shahane Papandayan Balt, ang briefing magsentro sa hisgutanang premature campaigning o pag-edukar kanila kaban sa Section 80 sa Omnibus Election Code. Subay sa mga balaod ang tanang kalihukan sa kampanya gawa sa gitakna sa adlaw sa kampanya, hugot gidili og ang bisan kinsang kandidato sa BSKE 2023 makalapas sa pre-mature campaigning pwede musangko sa disqualification complaint. Base sa Comelec Resolution number 10905, ang opisyal nga kampanya mosipa gikan Oktubre 19 hangtod 28 o sa pizza 30 mauna ang adlaw sa eleksyon. Busa gihangyo ang mga kandidato sa pagtanggal sa ilang mga election campaign materials nga sayong gitaod sa ilang mga lugar aron dili ma-isyuhan og show cause order gikan sa Comelec. Samtang gikompero masab ni Davao City Police Office spokesperson Police Captain Hazel Tuazon nga dunay pipila ka lugar sa syudad ang gikonsiderang hotspot area sa BSKE 2023 apan nagdomini pang opisyal sa pagbutyag sa maong dapit kay wa pay basbas gikan sa labaw nga pwede nang isa publiko ang mga immediate concern area sa Dakbayan sa Davao. Gikan sa Almendras Gym ning siyudad, kasama mo sa balitang serbisyo publiko, Radyoman Joel Veray Tatak, Arimen! Tatak RMN.